Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og paulay ngadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan ngadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibuok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3. Nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa atong pagtuon, aron pinaagi sa pailo ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Ang kasing-kasing ko ay uhas sa
Maayong buntag sa tanan nakong mga kaigsuunan o kahigalaan nga nagapaminaw niini nga tingog. Kini ang inyong higala o igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo. Sa makausa, ako nagalaom ug nagaampo nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo ug magatagbo sa inyong mga tinguha sa tanang bahin sa inyong kinabuhi, sa inyong tibok panimalay, sa inyong trabaho, sa inyong negosyo ug sa inyong mga anak nga anaa pa sa ilang pagdako ug pagtuon alang sa ilang kaugmaon dinhi sa yuta. Dili usab nato kalimtan nga tinguhaon nato sa kanunay ang pagkinabuhi sa kinabuhi nga matarong alang sa kaugmaon sa atong kalag ug espiritu aron unya makauban nato ang atong Ginoo nga buhi nga si Hesukristo didto sa langit sa dapit nga iyang giandam alang sa mga pinili. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Ang topic nga atong pamalandungan karon mao ang panahon sa pagpanalangin. A time to bless. Ug si kinsa man ang atong panalanginan. Ang atong teksto ninihigayuna atong makita sa libro sa Henesis kapitulo 32, upat ni siya ka kapitulo. Henesis kapitulo 32, kapitulo 33, kapitulo 49 o kapitulo 50. Kini ang kinutlo lamang nga sugilanon sa kinabuhi ni Jacob ug ang iyang igsuon kaluha nga si Esau ug ang 12 ka mga anak nga lalaki ni Jacob. Ilabi na ang anak ni Jacob nga si Jose or Joseph sa Ingles. Ug kung aduna kamo panahon unya, basaha kining upat ka kapitulo sa Henesis kay hataas ni kaayo kung atong basahon dinhi karon. Sa makausa, Henesis kapitulo 32, kapitulo 33, kapitulo 49 o kapitulo 50. Atong hisgutan dinhi mao ang tulo ka mga panalangin. Tulo ka mga panalangin. Una, ang unang panalangin mao ang panalangin sa Ginoo alang kang Jacob. Dinhi sa libro sa Henesis, atong masayran nga nakasala si Jacob. Pinaagi sa pagpanglimbong batok sa iyang igsuon ug kaluha nga si Esau. Ug tungod sa pagpanglimbong ning layas kini si Jacob sa kahadlok kay lagi ning saad man si Esau nga patyon siya kung mamatay na ang ilang amahan nga si Isaac. Of course, guilty si Jacob sa iyang igsuon ug kaluha ug sa atubangan sa Ginoo. Human ning labay ang pipila ka mga katuigan ug sa dihang midaghan na ang iyang mga kabtangan ug usab milambo ang iyang pamilya ug midaghan ang iyang mga anak, gimanduan si Jacob o gipapauli siya sa Ginoo balik ngadto sa ilang dapit. Ug makikita kang Esau nga iyang igsuon og kaluha aron nga magpinasayloay silang duha. Sa dihang hapit na magkita sila ni Jacob ug ni Esau, gibati si Jacob og kalisang o kahadlok kay lagi basin mauna kini ang katapusan sa iyang kinabuhi ug panahon na siguro sa iyang kamatayon diha sa mga kamot ni Esau. Ug samtang nagampo si Jacob sa kagabhion, nagpakita kaniya ang sulugoon sa Ginoo ug silang duha nagbinugnoay. Ug miingon si Jacob sa sulugoon sa Ginoo nga, dili ka nako buhian hangtod nga mapanalanginan ko nimo.
Ug dihang higayuna mga igsoon na panalanginan sa sulugoon sa Ginoo si Jacob. Ug nga gialid-an sa sulugoon sa Ginoo ang iyang ngalan nga Jacob ug nahimo kini nga Israel. Mga igsoon ug higala, ang pagsunod sa mando sa Ginoo magbunga kini og kaayuhan nga moabot sa atong kinabuhi. Adunay ganti nga atong madawat. Ug bisan tuod si Jacob, adunay dakong kalisang sa iyang kinabuhi. Ug tungod kay ningtuman siya sa mando sa Ginoo sa pagbalik aron sa pakigkita kang Esau. Ug sa dihang nag-inatbangay na sila, giingon dinhi sa Henesis Kapitulo 33, versikulo 4, atong basahon kini, nag-ingon, og si Esau midalagan sa pagsugat kaniya, og migakos kaniya, og mipauraray siya sa iyang liog, og iyang gihalukan siya, og minghilak sila. Naghinilakay silang duha. Naghinilakay silang duha sa kahinangop ug sa kalipay. Mga igsoon ug higala, mao kini ang tinuod nga pasaylo. This is the real forgiveness. Ug tungod sa pagsunod ni Jacob sa mando sa Ginoo, ang Ginoo sab naglihok sa kasing-kasing ni Esau. Mao nga sa dihang nagkita sila, ang gugma ug pagpasaylo maoy naghari sa ilang taliwala. Peace at last. Adunay kalinaw sa ilang kinabuhi. Ug ang ikaduhang panalangin nga mao ang panalangin ni Jacob alang kang Jose nga iyang anak. Panalangin ni Jacob alang kang Jose nga iyang anak. Si Jacob adunay 12 ka mga anak nga lalaki. Ug kini si Jose ika-11 kini nga anak nga lalaki ni Jacob. Sa bata pa si Jose, dinaog-daog ni siya o gilabay siya sa uga nga atabay sa iyang mga maguwang nga mga igsoon lalaki. Ug human gilabay, gibaligya pa jud ngadto sa mga negosyante nga mga estranghero nga nanglabay padulong sa Ehipto. Ug didto sa Ehipto, si Jose nahimo nga ulipon. Unya napreso siya kay napasanginlan. Sa tawhanon nga pagsabot ug pagbati, sakit kaayo ang kasinatian sa kinabuhi sa usa ka bata nga si Jose. Apan aduna di ay nindot nga plano ang Ginoo sa kinabuhi ni Jose. Ngano nga gitugutan man kini nga pagsulay. Ug kay nakita man sa Ginoo ang kasing-kasing ni Jose sa hamubo nga pagkaistorya, nahimo si Jose nga gobernador didto sa Ehipto. Kasagaran sa mga tao nga gamiton sa Ginoo alang sa iyang buluhaton. Moagi na sila og kalisdanan sa ilang mga kinabuhi. Ug sa dihang makupta na nila ang kinabuhi nga mapainobsanon, anha sila dihang higayuna nga gamiton sila sa Ginoo. Ang plano di ay sa Ginoo sa kinabuhi ni Jose, nga siya di ay ang gipili sa Ginoo nga maoy muluwas sa iyang tibuok pamilya ug banay gikan sa dakong kagutom nga nahitabo sa Israel ni anang higayuna. Sa dihang hapit na mamatay si Jacob kay tigulang na, gipatawag ni Jacob ang 12 niya ka mga anak nga lalaki ug apil na si Jose nga ika-11. Ug sa 12 ka mga anak nga lalaki, si Jose lamang ang gipanalanginan ni Jacob.
Ato kini makita sa Henesis Kapitulo 49, versikulo 22 ngadto 26. Kamunaon niya ang magbasa niini. Apan ang pangutana, ngano kaha nga si Jose raman ang gipanalanginan ni Jacob? Dili nato makita ang konkreto nga mga rason dinhi sa libro sa Henesis, pero klaro kaayo ang mga nabuhat ni Jose nga mga maayong butang ngadto sa iyang amahan nga si Jacob ug ngadto usab sa iyang mga igsuon lalaki. Sa iyang pagkamaayo kanila, pinaagi sa pagdawat kanila didto sa Ehipto. Gibuhong silang tanan sa ilang mga gikinahanglan adlaw-adlaw. Paghatag kanila og kayutaan og mga kabtangan og gipasinati usab sila sa kadagaya bisan na tuod nga kaniadto gidaog-daog siya o gilabay siya sa iyang mga igsuon lalaki. Ug nakita usab ni Jacob nga wala si Jose mudumot sa iyang mga igsuon. Ikatulo, ang ikatulong panalangin mao ang panalangin ni Jose alang sa iyang mga igsuon lalaki. Panalangin ni Jose alang sa iyang igsuon nga nagpanamastamas kaniya. Human sa pagkamatay sa ilang amahan nga si Jacob, ang mga igsuon ni Jose nangalisang kay kuno wala na ang ilang amahan ug wala na'y modapig alang kanila tungod sa ila lagi nga gibuhat kaniadto kang Jose sa paglabay sa uga nga atabay ug sa pagbaligya ngadtos mga estranghero aron nga mamahimo siyang ulipon sa Ehipto. Nangahadlok silang tanan kay basin si Jose manimalos kanilang tanan kay lagi patay na ang ilang amahan nga si Jacob. Sa Henesis Kapitulo 50, versikulo 17, giingon didto nga ang mga igsuon lalaki gibasahan nila si Jose sa gibilin nga sulat sa ilang amahan nga si Jacob nga nangamuyo kang Jose nga silang tanan pasayloon sa ilang gibuhat kaniadto. Ug human sa pagbasa sa sulat ug sa nakit-an ni Jose ang ilang mga hulagway, mga pagtuwaw ug kalisang o kabalaka, mihilak si Jose. Mihilak si Jose tungod sa iyang kaluoy ug gugma alang kanila. Mga igsuon ug higala, ang tao nga mahigugmaon ug maluluyon makamauusab mo pasaylo. Ang tubag ni Jose ngadto sa iyang mga igsuon human sa ilang pagbasa sa sulat nga gibilin sa ilang amahan nga patay na. Nag-ingon sa Henesis Kapitulo 50, versikulo 19 ngadto sa 20. Nagaingon si Jose, ayaw kamo kahadlok. Kay aniya ba ako sa dapit sa Ginoo? Og mahitungod kaninyo, gihuna-huna ninyo ang dautan, batok kanako, apan ang tuyo sa Dios alang sa kaayuhan. Sa ginatan-aw nato karon nga mao ang pagluwas nga mabuhi ang daghang katawhan. Gipasaylo ni Jose ang iyang mga igsuon. Gipili ni Jose ang pagpasaylo kaysa manimalos. Mga igsuon ug higala, ang usa ka sala o kalapasan aduna gayud kini silot. Ang silot sa sala usahay mao ang balatian nga moabot kanato. Usahay pod ang silot sa sala mao ang kawad-on. Ug usahay mao ang kagubot sa kinabuhi o sa panimalay. Ug sa lain nga bahin, ang pagpasaylo batok sa atong kaaway
aduna usab kini ganti nga mao ang mga panalangin nga moabot sa atong kinabuhi. Baliko nato ang kinabuhi lamang ni Jose. Ingon nga gidaog-daog o gipanamassamasan siya sa iyang mga igsuon. Ug tungod kay wala siya nagkupot og kaligot-got batok kanila, gipanalanginan siya sa Ginoo ug nahimo siya nga gobernador sa Ehipto ug nadato siya didto. Gawas pa ni ana tungod sa pagpanalangin sa Ginoo sa kinabuhi ni Jose. Gikahadlukan siya sa iyang mga igsuon kay nakita nila nga ang Ginoo wala mobiya ug wala nagpasagad kang Jose. Hinunua sila nga mga bugoy-bugoy, nahimo silang makililimos, nagpangayo og makaon didto kang Jose kay nahubsan ang ilang mga panudlanan ug nagkutoy na ang ilahang mga tiyan sa kagutom. Ang mapinasayloon nga tao adunay kaluoy ug humok nga kasing-kasing. Ang madinumtanon nga tao adunay daghang kaaway. Nasayod kitang tanan nga lisudyod ang mopasaylo. Kay ang atong number 1 nga kaaway mao ang atong garbo, ang atong kaugalingon, dili ang lain tao. Atong basahon kining pulong ni Ginoong Hesus sa libro sa Lucas, Kapitulo 6, versikulo 28 nagaingon, "Panalanginan ninyo ang mga nanagpanunglo kaninyo, ug managampo kamo alang sa mga nanagpasipala kaninyo." Mga igsuon ug higala, ang atong pagpasaylo sa atong kaaway, dili kini tungod nga aron pasayloon usab kita nila. Ato silang pasayloon tungod kay ana ay kinabuhing walay katapusan nga naghulat kanato. Dili kita magkinabuhi nga matarong alang sa atong mga silingan nga nagbantay sa atong lihok adlaw-adlaw. Magkinabuhi kita nga matarong tungod kay ana ay kinabuhing walay katapusan. Unya. Ug adunay duha lamang ka mga lugar nga atong padulngan sa kinabuhing walay katapusan. Mao kini ang impyerno nga nagdilaab ug ang langit nga nindot. Mga igsoon ko og higala, pilion nato ang pagpasaylo sa atong kaaway aron atong mabatunan ang kinabuhing dayon didto unya sa dapit nga giandam alang sa mga nagkinabuhi si kinabuhing matarong kauban sa atong amahan didto sa langit. Diha sa atong pagpaningkamot sa pagkinabuhi nga matarong, dili kita angay mabalaka kay aduna kitay tinuod nga higala nga andam mutabang kanato. Ato lang siyang hangyoon nga tabangan kita ug mao kini ang balaan nga espiritu sa Ginoo. Nagaingon sa libro sa mga taga-Roma, Kapitulo 8, versikulo 26, ug sa maong pagkaagi, ang espiritu nagatabang usab sa atong mga kaluyahon, kay kita dili mahibalong muampo ingon nga atong gikinahanglan, apan ang espiritu sa iyang kaugalingon nagatabang kanato uban ang mga pag-agulo nga dili mahimong ikalitok. Dalaygon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaw igsuon o higala nga naminaw karon ug wala pa nimo dawata si Kristo sa imong kasing-kasing o kinabuhi. Kini ang imong higayon sa pagpangamuyo sa Ginoo. Sunda kini nga pagampo sa kinasing-kasing nga pagampo nimo ug human niini sa makausa ako magampo alang kaninyong tanan nga naminaw nining taknaa. Og kinahanglan nga muuyon kamo kanako diha sa atong pagpangamuyo ngadto sa gamhanan atong Dios nga nasa langit. Magampo kita. Ginoong Hesukristo, usa ako ka makasasala. Pasayloa ako sa akong mga kalapasan.
ug hugasi ako sa imong hamiling dugo nga giulat nimo didto sa cross sa Kalbaryo. Ako kang gidawat sulod sa akong kasing-kasing, ingon nga akong manluluwas og Ginoo sa akong kinabuhi. Salamat sa kapasayloanan sa akong mga sala, ug tabangi ako sa pagkinabuhi nga matarong sa imong atubangan. Ako ikaw nga gidayeg o gipasalamatan. Amen. Amahan nga langit nun, sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat o Diyos sa imong gugma ug kaluoy sa among mga kinabuhi. Salamat sa imong mga saad nga kung kinsa kadtong mosampit sa imong ngalan, sila mamaluwas. Ug ang tanan nga moduol kanimo makabaton og kapahulayan. Ginoong Hesus, akong gihangyo ang imong gamhanang mga hikap alang sa kaayuhan sa balatian ngadto sa mga kaigsuonan ug kahigalaan nga nagapaminaw karon, ug ngadto sa mga adunay gibati nga kaluyahon sa ilang mga lawas ug espiritu nga imo silang hikapon karon. Espiritu sa balatian, pahawa ka sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Espiritu sa kalisang, espiritu sa kagubot, espiritu sa kawadon, espiritu sa nagkalain-lain nga addiction, pahawa ka sa gamhanang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Salamat, salamat o Diyos sa kagawasan. Salamat sa kaayuhan. Sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Salamat sa kaayuhan ug kadaugan nga among naangkon niining taknaa. Thank you Lord. Thank you Jesus Christ. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen. Og amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsuonan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Oco Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag ganito na. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Jesus.